Ang usa ka produkto, makaon man or bisan unsa, duna ginay tatak sa naghimo ni ana. Ngano man? Aron matrace kung kinsa ang original nga nagbuhat, aron kung dunay depekto, adto nato iuli sa nagbuhat. Lingiya imong tupad ing na unsay nakatatak anang imong naong, kinsay nagbuhat nimo. Matod pa sa Book of Genesis, we are created in the image and likeness of God. Gibuhata sa kasamahan og larawan sa Ginoo. Mao na kining atong naong, kining atong kinabuhi, gitatakan ni sa naong sa Ginoo. Kanang kwarta, kinsa man ang naong napatik diha? Naong sa naghimos kwarta sa gobyerno. Mao na si Jesus, aron dili siya mahimong kontra sa gobyerno o kaha maluibon sa Ginoo, ingon siya, ihatag sa Ginoo ang iyas Ginoo, katong gitatakan nya. Ihatag sa gobyerno, sa emperador, ang iya sad sa emperador, katong gitatakan, kadtong gipirmahan sa gobyerno. Kanang inyong yuta, kinsay ni pirma na para mainyong yuta? Gobyerno. Kanang inyong balay, kinsay ni pirma na para matukod inyong balay? Gobyerno. Kanang inyong sakyanan, kinsay ni pirma na para makadagan na siya? Gobyerno. Ihatag na tanan sa gobyerno. Sige. Unsa may lungtad ani sa atong kaluwasan? Sa unang pagbasa, ang Ginoo mipili ni Ciro, hari sa Assyria, aron maoy mo giya, maoy mo patukod pagbalik sa gingharian sa Israel. Pero kini si Ciro dili ni Israelita, dili magtotoo. Munang niingon ang Ginoo, ako kang himuong hari bisan wa kakailan ako. Ngano man, nakita sa Ginoo ang kasing-kasing ni Ciro nga public-centered. Dili self-centered, public-centered. Ang gustos Ginoo di ay aron ang atong lawas o ang atong kalag nga iyang hinimo munindot sa iyang mga mata, gamito nato kini sa pag-alagad sa katilingban, sama anang pagbayad og buhis, kay kanang pagbayad og buhis para manas katilingban. Ingkaw niya pa ang simbahan wa man lagi pabayrag buhis, kay gidawat man sa atong gobyerno nga kining simbahan is charitable institution. Tanan nga charitable institution way bayad ngadto sa gobyerno, kay nag-atiman man sa giatiman sa gobyerno nga mao ang katawhan. Mao na dihay lungtad. So meaning, ang simbahan ug ang gobyerno, bisag ingnon tana nga separation of state and church, pero pulos ni nangalagad sa publiko, kay ang church public servant, ang gobyerno public servant. Lingiyay mong tupad ing na public servant ka or public enemy number one. Lingia ba? Mao na kung atong tan-awon ang mga tao nga duol sa kasing-kasing sa Ginoo, mulambo gina nya. Kinsa may mulambo nga mga tao? Kanang nagsigig alagad sa katilingban. Kinsa may mga tao nga mga lusno ang kinabuhi? Kanang gasigig alagad sa ilang kaugalingon, ginamit ang katilingban, mga hakog, mga hangol, mga mapahimuslanon, mga corrupt. Karon, lingaw kay atong mga kandidato, kandidata nang-apply aron mahimong mga barangay servants, public servants. Ako lang panghinaot ninyong mga kandidato, kandidata, dili unta mo self-centered. May untag community-centered gyud mo. Sa inyong paminaw sa nanagan karon, pulos ba sila community-centered or self-centered? Mailhana, iniglingkod na nila. Ngano man, monindot gid ng community iniglingkod aning mga public-centered nga mga servants, masimbahan man o magobyerno. Kung ang gobyerno public servants gyud nya, public-centered, dili self-centered, monindot gid ng publiko. Kung ang pari public servant, parish-centered, diocese-centered, dili self-centered, monindot kinang mga parokya, monindot kinang archdiocese, monindot kinang simbahan. Pero mahimo na ganing self-centered ang mga pari o ang mga government officials, mukaga gid na ang atong katilingban. Maggubat gid na ang atong katilingban. Mag-ilaid gid na sa kalisod ang atong katilingban. Mahugaw gid na kaayo ang atong katilingban. Kung ninyo tutok-tutok eh. Ay mao na yung mga gauge. Mao na ingos Kristo, ihatag sa Ginoo ang iyas Ginoo. Pasabot, ang atong lawas, ang atong kalag, kinahanglan angayan atubangan sa Ginoo. Kanus-a man ta maangayan sa atubangan sa Ginoo? Sama ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, niingon siya, "Hinumdumi ninyo giunsa namo pagkinabuhi samtang kami uban pa kaninyo tungod lamang sa inyong kaayuhan." Public safety, public welfare. Si San Vicente Ferrer for public welfare. Si San Lorenzo Ruiz nagpakamatay for public welfare. San Isidro Labrador, sila si San Roque nagantos, namatay for public welfare. Kumusta man din sa atong simbahan? Public welfare by atong concern or pari welfare? Unsa man? Parish welfare or pari welfare? Bahala na mo diha. Mailhana ninyo. Nakisay nakaadto og mga nasod nga mga first class sama ng mga Japan, Amerika, uban pa diha, Singapore. Taas kamot. Wa man sa demoy adto-adto, no. Wa man sagod mo ikapliti. Ako kaadto kog Amerika, kaadto sa ko og Singapore, nakaagi sa ko og Japan. Gamay ra mga nasod akong naadtuan kay di man kay kulaagan. Pero ang usas akong naatrakan ang nasod sa Singapore. It's one of the smallest countries in Asia or in the world mga tingali. One murag one-fifth ra sa Cebu province ang iyang area. Kay ang area nato diri murag mga 4,900 square kilometers. Ang iya didto 700 ra kapin square kilometers. Unya, tourist destination ang Singapore. Pilay ilang population dito? Mga almost 6,000 ang population. Nya mag-average sad ang ilang turista og mga 5 to 10,000 ang moadto. So, na sila sa mga dol-dool, ibutang ta mo average ang tao dito maglibot-libot 10 oh, 10,000, 10 million. Oh, ana. Mga 10 million maglibot-libot sa ilang nasod nga gamay kaayo, one-fifth ras ato. Pero pag adto namo, wa gyoy traffic. Ang ilang karsada, pupareha ra sad kadagko sa tong karsada, wa gyoy traffic. Ay konyog tutoki. Ikaduha, purting limpyuha gyud. Purting limpyuha. Ang ilang nasod puno sa kahoy, bisan diha sa syudad purting kahoy. Forested city, forested nation. Pero wa gyoy daghang mga sagbot diya sa kilid, mga basura imong makitaan, purting limpyuha. Pwede kang muhigda sa karsada. Dali lang sa kang maligsan kay daghan man sakyanan. Ikatulo, ang ilang mga CRs nga public CR kay hapit 100 meters away na na sa CR, wa gyud tingali na sakit dito kidney stone. Purting CR, pagkalimpyuha sa ilang public CRs. Pwede kag adto na lang kamukaon og paniudto dito. Purtig yung limpyuha. Tan-awa ning atong mga lugar dinhi sa ato, purting trafika. Di ba? Unya, tanawang atong palibot, purting hugawa, basura pa'y imo gadahili, gipang decorate pas mga kahoy, ipang sabong na mga plastic. Tanawang ato mga public CRs, pag grabe, di mas spelling. Una, dinis atong parokya, at least naningkamot ko, wa ra tingay tas kumingking sa akong gisgutan, pero at least limpyo ta dinhi, no? Atong CR, kumusta man? Ah, very good. Atong mga simbahan dinhi sulod, limpyo. Ah, lingkuranan, nindot. Ah, na. Ang naong pari, nindot. Hugaw. Ah, na siya. Kaning atong tanang gibuhat aron ta mahigugmas community. Mao na kining pagpamaligya na tog slots, this is for the community. Ang atong holy pads para na sa National Retreat for Priests. Pila na may atong halin karon. Ilhan na nato ang mga community centered, no? Ang atong holy pads nahalina na og 69,823 slots. Ah, pakpak. Gamay na lay kuwang 30,177. Palitan ni ninyo karon. Kanang inyong kwarta ibalik na sa publiko. Palita ang holy pads. Di na para inyo kay di na madaang adto sa langit, no? Palit mo og holy pads. Nya natay 30 slot challenge sa holy pads, tag 3,000 pesos, nakadawat na po tag 790 ka 30 slot challenge. Pakpak yapon. Ang ato sang investment slot kadtong DSAP para aning ato dinhing pagpalit sa yuta aning kilid, nagbaligya ta nag 140 ka slots nga tag 500,000 per slot, atong gibutangan og 25% nga interest rate per annum. Ang atong halin in a form of pledges niabot na og 84 slots. Oh, pakpak. Naapay 56 slots nga available. Oh, palitan ni ninyo kamong naay mga 500,000, palitan ni ninyo kay haron mahurot na ni. Unya sa 84 pledges, 84 slots nga pledges, naa natay nadawat nga actual cash nga 63 slots. 21 slots na lang or 21 slots nga pledges ang wapa marimit nganhi nato. Yesterday or atong Friday, oh, ato, oh, Friday, oh, atong Friday, naka-partial na ta diha og 24 million. Oh, pakpak. Nanay gipirmahan nga di conditional deed of sale. Lipay mo wa. Kana palit pa mo og slots aron mahurot kini siya. Nya, guman diha magtukod tag columbary para na nato tanan. Nya ang income sad nato anang columbary mutuyok ra sad na. para sa pagpa-develop sa atong parokya, sa atong archdiocese ug sa atong LGU. Di ta magtigom og kwarta, ato nang gastuon for public welfare and public services. Mao na kay gisugo man tas Ginoo, ihatag sa Ginoo ang iyas Ginoo, ang makapahimot sa Ginoo kung gamito nato ang tanan nga iyang hinatag, lawas, kalag, abilidad o kining tanang grasya para sa public welfare, public development, public justice, public safety. Una, salamat kay ninyo aning tanan. Nya kay ako mag-birthday man ko karong November 24 ug makaabot pa ko sa 60 naman ko karong November 24. Nya ingon sila mao man kuno nay usas mga pinakanindot nga edad. Gusto nako nga ma-highlight ang akong pagka-saisinta kay basig di na ko kaabot og 61. Saman, nalipay mong mag-birthday ko? Mao na na ako'y duha ka damgo nga kung inyo ning kuyugan, malipay gyud ko. Una, i-highlight na ko ang 60. Gusto kong manghatag og 5 kilo packed rice ngadto sa 60 katag 60 dinhi sa atong pamilya. Ah, sa mga kabos nga pamilya dinhi sa atong parokya. 60 katag 60. Sa ato pa, 60 times 60 equals? Maday mo ka maong mo multiply. Pila? 3,600. So labing menos manghatag kog 5 kilo packed rice ngadto sa mga 3,600 ka mga pobre kaayo nga pamilya sa atong parokya o kaha pipila outside sa atong parokya. Mao nay una. Ikaduha, gusto kong mutabang nga maarang-arang ang puy-anan sa labing kabos nga mga tao or pamilya dinhi sa atong parokya nga mga 60 sad kalabing kabos. At least man lang matarong-tarong ilang atop og bongbong o kaha salog nga higdaanan. 60 sad kabuok. Mura mamugwa malipay aning akong tumong. Kay ako nang pasalamat nga niabot kog 60. Ako ning gikwenta-kwenta tanan, moabot nig mga 4 million ang magasto. Mao na mag-special slot ta. 40,000 ka slots nga tag 100. 100. 40,000. Ang title, CTU. Crescenciano Tabornal Ubod. CTU. Mao na akong abbreviation, Crescenciano Tabornal Ubod. Pero ang meaning ani, Christ Transforming Union. Christ Transforming Union. Kanus-a man na mahitabo ang Transforming Union nga nahitabo nilang San Vicente, nilang St. Francis ug uban pa, our union with the poorest of the poor. Matod pa ni Jesus, "Whatever you do to the least of my brethren, you do it to me." Muna kanang 3,600 ka mga 5 kilo packed rice, ipanghatag ko na sa tanang mga labing kabos. O kana sang 60 ka mga ayuhonon nga balay para sa na sa mga labing kabos. Kung inyo kong tabangan ana, congratulations. So, the slot is open now. Nya, tanaw na to, mamalit ba mo? Unya kay 6 man gyapon, naa sad tay 60 slot challenge para sa akong sitiyo nga slot. 60 slot challenge. Pasabot, tag 6,000 kada challenge. Ah, awa, di ba gadoko-doko na mo? Ay ayo, ay ayo. Aw, nara na niyo. Wa sa mo abot, aw kanarang mo abot mo akong ipanghatag. Dili matuman ang akong 60 60 60. Ana. Pero daghan sang moabot. Congratulations. Ug naay masobra-sobra. Naating itay party-party din eh. Pero di na ko anak concern na ng party-party. Anang mag-celebrate pa ko din eh. My best celebration kung matuman na akong 60, 60, 60. Ana. Kung matuman na, lipay nako. Bahala wa na celebration diha, wa na ng program-program. Mga tugta, human, nga wa na lang na basta nagmaya ang mga kasing-kasing sa mga gimahal sa Ginoo, ang mga labing kabus sa atong katilingban dinhi sa parokya. Tabangan ko ninyo, thank you. Di mo mutabang, padayon ra gyapon kong mahigugma ninyo. Eh, sana all. Nya sad mo ka limot pagsuporta sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod, no? Suportahi gini ninyo kay ato sa ning ihatag gyapon sa poorest of the poor ang income nato ani. Mao na, mga igsuon, manghinaot ta nga mahimo gitang makatuman sa sugo ni Kristo. Ihatag sa Ginoo ang iya sa Ginoo nga mao ang atong pagkamaalagaron ug pagkaway sala, ug ihatag sa kalibutan ang iyas kalibutan nga mao ang atong pagpaambit sa tanang grasya niining kalibutana. Dili ang tanang bala atong ipaambit aron mga matay ang atong silingan, ang mga bomba mo atong ipaambit aron mga lusno ng gipang trabaho ang mga infrastructure sa atong katilingban. Dili na mo atong ipaambit kay iya na siyawa. Ang ipaambit nato, gugma, hustisya ug kaangayan. Manindog na ta.